everyone, I am Sharia of Shari Talks and welcome to my channel. So for this video guys, we will discuss the common questions relating to coronavirus 2019. So magsasalita ako in Bisaya kasi gusto kong makatulong sa mga tao dito sa lugar namin, dali sa Cagayan de Oro or sa Mindanao wide area. So, common questions, kabalo ko siguro halos tanan sa ato kabalo naman ta nga naay coronavirus, unsa ang coronavirus ug unsa ang iyang effect sa lawas sa tao. But the information nga akong i-share diri ay gikan sa akong gi-research sa World Health Organization. So, ako lang siya gi-translate into Bisaya para mas dali na to masabtan. Guys, ibalik lang nako ang mga symptoms sa coronavirus. So, ang uban hilandan sila na ay kakapoy or feeling tired, no, kanang kapuyon yung mong lawas, hawi siguro, ingana. And then, apoy dry cough, na apoy pain, siguro sa mga joint pains, ananay, nasal congestion, kanang magbara inyong mga ilong, runny nose, sore throat, sakit ang inyong tutunlan o diarrhea. So, mana siya ang mga common nga symptoms sa sa coronavirus. Ang difference ang niya guys, according sa ako ang mga nangalantaw is, di ba usually paglabad atong ulo or gilantan ta mo take ta og paracetamol or sakit atong throat mo take ta og atong mga basic nga mga tambal, wala siya alibyo or dili siya maayo. So mo na siya ang uban nga maobserbahan nila ay kanang virus na di ito siya. So, actually guys, napoy uban nga wala sila ibation. That's why mas kusog mo spread ang virus kay abi ni magwala kay virus, no? Abi ni magwala kay wala ka natakdan pero naano dito siya kay wala man kay gibation. By the way guys, ang incubation period sa coronavirus or kana bitang incubation means kana bitang time nga for example natakdan ka. So it takes 1 to 14 days para ma-feel nimo ang symptoms. So, naiuban, between 1 to 5 days, makabati na sila atong gihilantan, sakit ilang tutunlan, pero naiuban nga dili. So, that's why, ingon sila, dapat i-treat nimo nga naa kay virus or hunahunahon nimo nga naa kay virus para maka-prevent ka. If you get what I mean. So, for example, if you feel nga naa kay virus, so, syempre, diba, mag-self-isolate ka, dili ka moadto sa public para dili ka makatakod sa ilaha. So ingana siya guys, so manong we'll think na we have the virus so that we can prevent it from spreading. Kay what if you have the virus, so diba, so inana siya guys. So mo to siya mga symptoms sa coronavirus guys. About 80% maka-recover lang sila without going to the hospital or without being hospitalized. For example guys, naiunom ka tao nga natakdan sa coronavirus, 1 out of 6 or isa sa ilaha ang usually gakinahanglan og hospital treatment. So kasagara ang maapektuhan ang mga older people or katong mga idara na nga mga tao o katong naay mga medical conditions daan. So ang uban na ay high blood or hypertension, na ay sakit sa kasing-kasing or heart problems, and na ay mga diabetes. Mo na sila usually ang gakaigo or severely kanang muna sila usually ang kakaigo gid sa coronavirus or kanabitang more grabe ang effect sa ilahang ngadto sa virus. So akong balikon guys, kung gihilantan mo na amoy ubo and galison mo og ginhawa, kailangan gid na siya nga magpa-check na mo sa doctor para makit if ever carrier mo sa virus. So i-discuss pod nato unsaon nga mag-spread ang virus ug unsaon nga asa nato sila makuha. Ang uban maingon sila nga pinaagi sa airborne or hangin. So dili na siya tinuod guys, no. Ang virus as of the study, as of the moment, according to the World Health Organization, matakdan ka pinaagi sa mga droplets. So for example, na ay nag-atching sa imong atubangan, anya natalsikan ka, or na ay nag-ubo, or nag-exhale lang, or something ana siguro, or natalsikan sa laway, ana. And then nalanghap nimo, mo na siya ang maka-spread sa virus or makuha nimo ang virus or ang sakit. So usapod, for example, di ba when we sneeze, pag dili gay ita mag-cover sa ato ang mouth, sa ato ang nose, pag mag-sneeze da, syempre mo tilamsik siya na siya, mabutang siya sa mga surfaces, mabutang siya sa mga uban nga mga bagay-bagay. Or for example, nag-atching ka ana sa imong kamot and then naghawid ka sa doorknob and then sunod tong walay sakit and then naghawid pa siya sa doorknob and then gihawid niya sa iyang ilong, sa iyang baba or sa iyang mata, mo na nga makatakod ang virus. That's why it is important nga kanang mag-alcohol and then mag-gloves ang uban and then magligo pag-abot sa balay para dili ka makatakod or whatever ana.
Importante and mas maayo magstay na lang jud ta sa atong balay, dili na lang kita magawas kung wala tay importante nga adtuan guys. So guys, mo ni siya ang mga butang nga angay natong buhaton para malikayan nato na matakdan ta sa coronavirus. So una is dapat regular nga mag-sanitize ka, alcohol, hand sanitizer, soap or water if naamoy access sa sabon og tubig, hugas gyud sa kamot permente. Ikaduha is dapat yun yung kanang 1 meter, yun nga, 1 meter away from one person. So, kung naay tao dara, ayaw dyan mo pag anha sa mga lugar nga daghan kayo tao. So, what if nag-atching siya or nag-ubo siya, matakdan imong family. That's why kailangan nato mag-ingat para sa ato ang mga pamilya. Ikatulo, para maprotektahan nato ang atong kaugalingon, ayaw hawiri ang imuhang baba, imong ilong or imuhang mata. So kung malakaw ka, kanang importante jud kay nga lakaw, kan dili jud malikayan mo grocery or unsa, ayaw hawiri ang imuhang baba, imuhang mata ug imuhang ilong kay mao na siya ang mga entry sa virus. So kung na-contaminate imong hands, ay nalagyan siya og katong virus or droplets, mabutang nimo sa imong baba na matakdan ka ana. So ayaw siya hawiri hangtod nga dili ka makasanitize sa imong kaugalingon. Or, for example, mag-atching ka, use your, mali siya ang ikaapat guys. So, bantayan nimo if ma-atching or maubo ka, even sa imong family, mag-atching or mag-ubo sila, just use yung sa inyong siko na part. And then, ayan, so muna dara mo mag-atching or ayaw sa kamot, kaya pwede man mo siya mahawid, so makaspread siya sa virus. Ikalima is magpabilin lang kita sa balay kung nailain nga gibati. For example, sakit imong lawas, gihilantan ka, giubo, gisipon ka, pabilin lang kita sa balay. But if if hilanat, ubo, and galisod na ka o ginhawa, dapat magpa-check na gid ka. And it is advised, no, according to the World Health Organization, na dapat motawag ka. Diri sa Cagayan de Oro na ay mga hotline sa page. Siguro pangitaan ako, ibutang nako sa link down below para maka-help sa inyo ha. O kung naamay nga na gibati, dapat manawag mo daan kung asa mo magpa-check para maka-assist sila. At the same time, maka-prepare pa sila nga possible ka nga kanang PUI or kanang PUM. So, posible nga usa ka sa mga person nga imbestigahan, nag-asa kagikan or nakahalobilo baka o gikan sa ibang bansa or katong mga PUIs nga mga nilabay. Ana. Okay? So, ikaunom is dapat updated ta guys. Alam ko, sobrang daming nag-share sa Facebook, sobrang daming information. But please do get the information sa World Health Organization because mo na siya ang sobrang reliable. Kasi minsan, di ba, nadadagdagan or nababawasan yung information. Mas maganda na yung ibabahagi natin ay galing talaga doon sa kanila. So, ilalagay ko din yung link nila para makita nyo guys and para makastudy po tawag sa mga butang nga angay o dili na to angay buhaton. As advice guys, katong nagstorya, nag 20 million views na to siya, dapat magstay lang kita sa balay. So kailangan sa ila is 1 month and 2 weeks o sa kabulan og 2 ka semana sila nga gipastay sa ilang balay. If ako, okay naman nga mag-work ko kay murag dili man kayo daghan tao sa ako ang workplace and home to office man ako ang biyahe and wala ko'y access sa public, dili ko kanang makaanha sa mga crowded places. Pero ang akong gihuna what if ba makakatch bitaw ko og virus unya ma-share na ko sa akong family muna guys nga buhaton nato niya para sa atong pamilya. Kung wala tay buhaton nga importante kanang kuan, mas maayo lang jud nga magstay ta sa ato ang balay. Pwede na ta mo gawas mo palit og pagkaon, pero pag uli sa balay mag-sanitize gyud before mo sulod or before mahikap sa mga bata or even sa imuhang self. Kay usually nga yun nga yung period guys, 1 to 14 days, posible nga duha pa kasi semana ay ni mo ma-feel ang symptoms, pero asa dayon ka nag-adto atong mga between 1 to 14 days, asa ka nagpaingon. What if niadto ka sa church? What if niadto ka sa nagsakay ka og jeep or nagsakay ka og bus? So katong mga tao dito, possibly some of them matakdan nimo, and sila pod within those period mo adto pod sila laing nga lugar, makatakod pod sila. So mo na siya guys ang nahitabo sa Italy. That's why daghan kayo ang natakdan sa ilaha. So ang problema man good guys, if daghan kayo tao nga matakdan or daghan kayo makakuha og virus, posible nga mahudan tag room sa mga hospitals diri sa Philippines, especially diri sa Cagayan de Oro. Kung
ang virus daghan matakdan asa na lang ipangbutang, and atong mga nurses and mga doctors always shortage ta diri sa Philippines. Unsa na lang kung tanan sa ilaha kailangan i-quarantine, unsa na lang kung tanan sa ilaha kailangan i-monitor, di ba? Kinsa na lang ang mag-atiman. So, maupod na siya ang reason nga nung daghan mamatay, kay wala namang good nakaabot sa hospital, wala na atiman tungkol sa kadaghan. So, kailangan magtinabang ta, guys. Disseminate information for the vloggers and influencers. It is important, guys, to also let's take part para educate ang mga tao. So, importante lang, mura man to siya, simple ra kaya itong buhaton. If kaya, magstay sa balay, sanitize, and kung nakaigibati, even sipon or ubo or sana siya, cover imuhang pag mag-atching ka, simple rujud kayo na siya nga mga butang, guys. Kaya lagi nato kayo na siya timanan. So, medyo mahaba na. So, mo to siya, guys, mag-ampo lang kita. Siguro na ay gusto isulti ang Ginoo sa ato pinaagi ani nga trials, and I believe that He will help us to get through this. So, just keep the faith, and kanang kung kaya ninyo magstay lang jud mo sa balay and pray nga ikuhaon ni og dali sa Ginoo para dili ta maglisod tanan, kay so you can see daghan kay affected, dili lang ang mga dagko nga businesses kundi katupong mga gagmay nga mga namaligya sa kalye, namaligya sa market, nga gakabuhi lang sila sa ilang daily nga income. Unsaon na lang kung isa ka bulan or duha ka bulan or pila ka bulan nga ingani tungod kay wala ta nagtuo. So, mao to siya, guys. Thank you so much for watching. God bless everyone. Bye-bye.